Ang hilak mo po diri, oy. Sasabi ba? Ang mingaw ako no. Tingnan ako ang buklatik ng ginikin. Bigyan sa ilang mahubog na, buntog na. Numpag. Pangumbag, maak. Gansing. Kaon na. Gipa paniud to na naguna. Chicken ma. Nata para sa Jollibee i-order pa. Padong pas. Padong pagpupanda. Ma. May fried chicken. Luto na din. Kung ato pa ilang adobo. Welcome. To Mobile Legend. Seconds. It was at this moment that he knew. He fucked up. Tingog po mo. Nagkaan na. Hindi pa ako na nagkaan. Pag abot dari. Pagka na pa na ko tuwanda. Ay, abli na. Patagi ko pa dami sa kuwan ka na misa. Tulo. Paul. Saan ito? Tara. Bilan ra? Mo na gitawag og kuan. Bilis. Jiliis. Tara jiliis oh. Mo na makakuan sunog. Kilo na. Tangan. Lo aja din eh. Ato di ay pamut di uy. Kahoy oh. Ay, sangit. Tres ka hoy agi jahan dalawa. Torture guys. Isang lawas tanan. Kita ay lumutin dati. Wala nang hug lagi, pre. Ay, kulira, patay ka. Nang hug, pre. Hello. Na. Na. Ah, patay na. Adi na makakuan. Katul na uy. Di na maka sting. Sting gyapon uy. Pwede saan? Ano? Diyan kaila di kag saan. Ang andi. Nga taga bukid mo ka. Saan na sa sagiran. Ay, ang sige gumurumo ko man. Tibok ja kuno ni itong bata. Kanina na. Pwede kang bukdan eh. Ini sa wa mi wala tuyang dagang bukja. What's up guys? Nang hugas sa bisang Ang payaw igudod na. to ano abot na mas loud, pre. Koy man mo apas. To ano abot na dito. Tarag. Wa. Toy. Tigil sa 3 idiots. Nang talo. Na. What's up guys? Kumakain ako ng bukya. Kan ako no, pre. Uy, Ato mo viral ka ba ang isin mo i-upload? Di ta ma-viral. Ini gumat pa hospital. Kagitoon agaway. Pahin na. Ito nagaway. Gitoon agaway. Ano ba? Pina. Uy. Sino gratis na yan? Hindi, wag na. Kamura. Laki nga di umano'y kumakain ng dikya. Dikya din na, pre. Okay na. Kita dulu ba? May di umanong. Kumakain ng dikya.